Lakay, tulungan nak man di tibeet. Lakay. Ay na apo. Nga mga tatukukuan na dahi nga tao. Kayak pa lang nga lumanakay. Ay na. Naday tagantib ubraan. Feeling mo, ada ka ti beer house. Ay, apo dahi nga. Kis ti bulong mo, atala ti kukaam. Utog. Sumulanggay mga mo dengdeng ti bagbaga. Dure ka man. What?